Gogs. Gogs. Oh, Sige na ba? ha? Sige na ba? Kaya na ko. Kaya na ni B. So kaya? Kaya na ni. Nag-ready na kay ko, oh. Kasi kaya isang mukha ni mo email ko kuya niya apak. Ah, schedule ba na turon na? Ha? Schedule ba na turon? Schedule sa iga una nag-email ta mo sa isang mo kapoy ba ni nindo ta kay sa tus gawas yan na gid ang gisugsa mo katong email ta. Ah, mau biya to sabot tadi gidi ka mo ka na ni day, mo gidi baylo na yung email ani. Oh, ready na kayo, oh. Oh, so ready na kayo na. Saan mo ko na? Og suki na. Ay usik kay email ba tan usa ni dana. Na usa na anong power no. Sige na ba? Sa mukha sa dinya ay. Sige na gud. O kaya na gud na gud kay ready na kayo na. Oh. Okay na na. Ay okay na. Sige na. Okay yun. Sige na ba kay ready na kayo na. Di na kayo nag-contact me. Basa pa kayo na, oh. Risko ka na, basa pa kayo na. Sa mukha mo, email ko ay sa kay napilihon na me. Sige na, good. Ugsuki na na. Ay sa lagi kayo ko sa mukha. Na, maughan gid ko na. Maughan ka na, wala gid lami. Bala ka, magmakay gyud ka. Ay sa mukha. Sige na. Ay sa lagi. Ugsuki na lagi. Kay ready na kay ko. Ay sa mukha. Ngayon, ang pag-attack ko rin kapuya. Baas, ba mo. Yung lang kakapahuay diha. Imo dyan na ibaylo imong email aning ga hamundada nga gaandam na daan nimo, oh. Naghuwat na lang gid mo imo na ukayon. Sa mo pinili. Ay, hindi talis niya. Ay, kapuya. Risko na ba kay na akong hamunada. Kapuya sa na. Ay, sa ganang ikaw. Padidi pa ko na ya, pasiklap ra dito yung mata. Ay, nakuha na ba kay email ko, attack pa ko. O kaya na na. Sige na. Kay ready na kay na akong hamunada. Paburtas tawa. Risko na kay nang hamunada na ko, oh. Attack, paburtas tawa boy. Ay, sa mo kay. Di ka? Ha? Risko na kay na akong hamunada. Di pa jud ka. Ha? Attack tawa doon. Sus, may na kay na akong hamunada. Nya imo pa di pa jud ka. Attack tawa doon. Di pa jud ka ng kuan mo hamunada. Sama. Oh, di ko na gid ka. Di ko na gid na. Sige na. Risko na kay na hamunada. Oh, sige na. Oh, hindi ka na. Oh, ugsuki na na. Di ka maiko ka na. Imo baylo ang hamunada ng imong email. Wadyo kay makuha lami ang email. May pa ka na. Mabusog pa ka ng hamunada ha. Ako sa ipapatay ka din. Ay na. Ipapatay ko na pre. Ipapatay ko na pre. Busog kong tawa pre. Ano gusto na? Bala ka dira ay. Magmahal ka. Ipapatay pre. Maugana. Maugana na. Ay na lang ay. Wanay. Imong gibaylo na imong email. Wala na ugana. Wala nilami. Ugana. Wa ay. Uy basa ay. Ang hamunada wana. Ganina tato kay basa na kayo? Magulit na lagi na. Oh. Puwa ta kay na ganina. Puwa. Yan ang lugod naman na. Imo naman ang gikuan. Samtang kay ginan ka nga. Sige na, di pa juga. Wana? Ka-attack man ko. Nga sa utom na, wana. Ang lugod na. Ganin gipapatay ang akong hero sa tawo. Ay. Namatay po dahil na. Na. Nang lugod na ng hamunada. Ano lang. Anong na, kuha na, nabayulit man na. Okay, nang lugod. Dugay kay giukay. Puwa ta na ganina. Ganina nila si paabot mo. Basa kay na ganina. Pero wana. Wala mo kaya, hindi natin kaugsuki na. Dugay kay giugsukan. Attack ko. Paule. Wala nilami. Ano lang. Ako lang ko pa yun eh. Usap pagkupay, wala man na. Uganam kayo na. Wala nilami. Ano lang. Wala. Load na. Sige na. Lakaw na nga to. Kapuy kikada. I-attack ko sa mukha sa niya. Wala. Bayulita na po na na eh. Usa na na. Hala ka diya. Lakaw na dito. Ha? Lakaw na. Bayulita na eh. Aray ko na rin. Sama rin. Itunong sa nung Baday? attack ko si Emil. Anda may kana akong hamunada. Ako naginang limpyuhan ng mayo. Gikulitog ako nagmayo. Gibarbasan pa na niya. Hindi pa tsuga. Karo wala. Bayulit na. Malaka na. Lakaw na. Karoon na naman ang itamubog na. Ugsok mo ka. Ugsok ka tabi. Sa pag-ugsok mo naman na. Naon siya din na. Ni bayulit naman na. Wala lang. Wala eh. Wala na din na. Wala lang. Naluod na. Dili na basa day. Di na Uga na kayo na eh. Tanay mo nga kuha niya. Dauba. Wala. Hello mga idol. Okay, nasa ko pala ilan yung games mga idol. Sa Pilaki mga idol. Ang Fury Bolt. O din. Saan ko pagduha mga idol? Dali, pagduha na mga idol. Okay. Human nyo dre mga idol. Inyo rin i-click ang start mga idol. Nindot nga duha mga idol. Mubita dre og. Ito sa ibit dre mga idol og. Pila. 20. Itong kana 640. 640 atong punan 17,700. Atong ibit og 6 mubita. Pak.
Bang! Oh, kada kog daog na, 18,000 na. Oh, you know what? Ang 640 na to, na imong 1,000 kapit. Isi money, lagi dali, lagi daogan. O isa pa yung gilugayan, nasa comment section ang link. Register na.